Asa na buka to si Mila bay? Naghapon naman lang. Wala pa man sinabot din sa mong dulaanan. Sus! Naar yung tibag ko. Nagbinayot na yun ni siya. Di ka rin na yun niya pagkabayad ba? Hoy, Del! Uy, Yam! Ako na ni! Lalisa! Uy, naunsa namang Kamil, oy! Ama yan, siksi kay Yam na. Nga, nagbinayot na yung kawa. Ganahanap ko pabayot-bayot ko doon Yam kay anak sila, makakwarta daw ka ining magbayot ka. Mga kwarta? Nga na mga kwarta man daw ang bayad, bi? Yan, binastos ka no? Unsay binastos Yam, dili magutanan bayot bastos, kanang nakap, parlor, nya napog kay basta parlor. Parlor? Di ba ka ngayon ma-parlor kay kalkag ni kanyang buko? Taka man kaya mo, ani magudni basta dili maagihan og kanang conditioner. Unsay conditioner mel? Yung conditioner gid Yam kanang kindi nga imong gilanay ba kanang snowber mo nang ipahid nimo sim buhok. Na, hindi man dahil mo yung gamit mo nang gamit ka sa nilang pogo, oh! Ana mo gud na Yam basta kindi amigason magid kay tamis biya. Sige, og mo na yung mga trip. Dula na ng Kamil. Ikaw may dulaan na to Yam. Kanang dilaon, kanang sikop. Kap kita naman duha. Agi, kilang. Sama daog lang. Okay. Sikop. Sikop. Ah. Pili ka Ikaw may nadakpan. Ay, oh, tama. Pildi ko. Mag-usap ka. Tago na kay pangitaon ta ka. Mila! Mila! Sige, tago na ko. Eh. Tago na ko, Yam. Ay, si Papa, mga Yam. Oy! Umilan daw. Mali! Na, si Papa na po ni mo, Mil. Agyo dito. Babang, Yam. Tara. Mila! Naman pa. Dugaya mo ni mo tawagon, oy. Naman pa. Nagbuto-buto lagi ka pa. Ay, nakoy lakon. Matumig yung bataan. Mura pong nagasolina si Uncle kay maglako-lakaw. Ay sos, takadaog na mo kong glasto. Ay mo si Yaw-Yaw diya. Dahil sa kulba, nindot na kag tupikol. Ito, Yam, no mo sig itlog sa pugo nga dako. Ay batasan nga anak. Kung sa'yo itlog bugo nga dako. Papa, kung nimo dapat kung nimo respetuhon. Anak ko nimo, dapat di ko nimo duklon. Ay sa, nga na inaanak mo na yung suot nila. Pa, gusto na ko magbayad pa, ay, para dagan ta kwarta pa. Saan gusto na ka magbayot? Boy bayot sa pamilya. Wala nga naman, sumbag si Mila, Kol. Ala, yun yung maliit ang bayad. Mas kortahan mo na si mga, Kol. Sa'yo mas kurtahan. Huwag mo na yun eh. Kwarta bis kag piso. Karon wala pa, pero kung nakunan ko'y parlor pa niya na yung magpariban, bisag upaw ka pa, riban no nato na. Mila, kulatahon na kayo kadugayan. Katila dyan kasong kumo ba? Tarungan kayo ng susunod mong kinabuhi. Matay sa Kol, bay. Macam ba tawag ni mo Camila? Ay tama na kinumdum ko. Naku isabunin mo kay daghan kayong kiltiyo diya karon sa downtown. Salamat to. Sama ng milti o day. Ipuso na mo? Anong bago na mong isang-isa ron? Di ka na sa motor, gawa ko yung helmet. Ah, wala kay helmet. Sana di helmet bisigo si mong ulo. Naa, pero ang brand, di basta-basta. Saman. Si Bran. Ibo! Ibo na helmet. Mahalon man na yan. Mahalon ganin ano. Pre, mato kag nyubatan ni imong helmet kato lang burek-burek na. Dito kayo may Dapat ibo. Ibo! O, sige, ang kwarta. Tangon na lang po na mo. Si utangon. Ayun yung utanga kay nakoy cash diri ah. Ingon ba ko sa inyo ang kadakaw ko glass to no. Naroon si kwarta, Mel. Di aga man, Kol. Dara, 50. Ibo helmet ang paliton. Ibo helmet. Oh, paiduin mo na. Mahal man ang Mahal man ang ibo helmet. Kol. Diskarte ini no, naman koy kuana na mga tag 50 ra diha. Sige. Pag-discount na nato. Tara, Mel. Pagdali mo kay wala na magpabot. sukli. Palit ni Kwan. Kung naay sukli inyo ha. Sige. Tara, Mel. Pagdali mo kay layo-layo kog biyahe nyo bataan pa. Okay. Asa mo tong mga bata, oy? Magabinan so kani atong nyo bataan karon. Ay, Kol. Abot na, Mel. Gaya pud yo asa mang helmet yung bulakaw nako. Helmet ng ibo. Nakapalit na, no? Kapalit naman pa. Barato na kayo. Hindi Ibo. pag yun. Ambi gani no. Na sticker. May sticker. Kumito. Na ibo helmet. Oh, Ibo. Ibo. Dragol, basa. Oh, ibo. Mom na. Buang-buang man mo pasak. Para purman man eh. Para po naman doon. Construction ni Ibo. Isuot na god, Kol. Isuot, masuot. Manggunagod, oh. Uy, hindi ka ibo. Uy, ibo. Ay, Igo! Pwede na na. Rides, Kol. Cake ka pa. Uy, nakayaw nyo sa ko. Uy, nakayaw nyo sa kuwahan. Nasa construction. Tama na si Papay. Buwan nyo kay klaro sa kuhon. Bata ka. Balingag. Kasi na balingag.